Garbo karon sa mga Cebuanon nga maapil sa Guinness Book World of Record human mitala og labing dako nga Zumba class nga nahimo sa tibuok kalibutan. Mukabot sa 8,323 ka mga partisipante ang nitambong sa Zumba class niatong Sabado sa SM Cebu. Nalabwa niini ang record sa India nga anaalang sa 6,671 ka mga partisipante dihang nagpahigayon sa susamang world record sa People's Plaza, Hyderabad sa India niatong September 15, 2012. Si Praveen Patel ang adjudicator nga gikan sa Guinness ug nianhi sa Cebu ang nianunsyo sa pag-angkon sa labing dako nga Zumba class sa tibuok kalibutan. Matod ni Patel nga bilib siya sa mga Cebuanon kay bibo kini sa pag-Zumba. Positibo usab nga ni sayaw si Cebu City Mayor Michael Rama kinsa ni salmot usab sa naasong pag-angkon sa record.